Pasulod sa syudad sa Dapitan, tagbuon ka na sa life-size nga bilen sa may rotonda sa Barangay Pulo ug dayon makita ang mga dagkong candy cane sa atubangang bahin sa Government Center mentras nagpuli-puli sab ang kulor nga mosiga sa smart lighting system sa munisipyo. Makita sab ang mga nagkadaiyang Christmas decorations palibot sa Government Center sama sa mga higanting Christmas wreath nga usas mga paboritong spots sa mga buot magpa-picture. Nakapwesto sab si Santa Claus sa kilid nga bahin sa Government Center grounds nga daw nagbantay sa mga bisita. There's so many things that we should be happy and we should be grateful for. One is our city. Now, from third-class city, becoming a second-class city just yesterday. Na-classify na talaga natin siya. And this is a promise, a commitment, a vow that I did on stage in this very place. And now, I'm so happy that we have managed to fulfill that promise. At the same time, we have managed in the history of our city mabag ang what we call the mother of all awards. Ang tawag dyan, ang SGLG or the Seal of Local Good Governance. I think the only one in the region ang nakatanggap nito. No? We have so many things to be grateful for and we have so much more to be hopeful for. No? So expect a lot more for Dapitan City and a lot of more blessings for the province of Zamboanga del Norte. Gawa sa mga Christmas decorations sa Government Center, nahimusab nga atraksyon sa mga bisita ang 30 feet nga Christmas tree nga puno sa mga dakong candy canes taliwala sa plaza. Anaasab ang mga reindeer nga naguyod ni Santa Claus sakay sa iyang sleigh. Pusa, wa na paulahi pa si Cristel, kauban sa iyang mga higala nga masaksihan ang gihimong switch on sa mga Christmas decorations. Kay lain-lain matud pa ang ilang mga makitang dekorasyon sa Pasko matag tuig. So among giabangan ang lights diri sa Dapitan kay sa uban nga mga lights kay nagtan-aw mi kay murag common ra kayo ang ilang mga decorations. So niyan mi nag-witness mi sa decoration nga gina-upload po diri sa Dapitan. Ganahan mi nga issue ay kanumutan-aw if kanang more or upgraded ba ni siya than sa lain nga mga decoration sa laing mga cities. Nanoro mi dire kay nindot kayo ang mga lights tapos mga nice kang view nga among suruyan pangpakawala og stress. Di sab mawala ang fireworks display nga ginaatangan sa mga bisita. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.